Mga membro sa salisigang na sikop sa kapulisan, iligal nga kalihukan sa mga sospek nakuha sa CCTV camera. Dugang kahimanan alang sa seguridad imontar sa Kapitolyo aron sa pagsiguro nga luwas kini sa mga tao nga nagtinguha og dawtan. Lalawigan sa Subo, nagsaulog karon sa ika-444 katuig nga founding anniversary. Trisi ka mga sakop sa notado nga salisigang nasikop. Ang mga kalihukan sa suspects nakuhaan og video sa security camera. Jenky Baguio, Sugin Limi. Part of the modus operandi is to strike at an establishment before the closing hour. Kini ang video nga kuha sa CCTV security camera sud sa usa ka grocery sa North Reclamation Area kagabi. Makita sa video kung giunsa paglipat ining grupo sa mga babae ug lalaki ang ubang customer sa mall aron makakawat sa nagkalain-laing display items dayon sud sa handbag nga ilang giandam. Iyahay og diskarte ang mga kawatan. Usa ka informant ang daling mitawag sa kapulisan ug didto naabdan sa mga sakop sa theft and robbery section kining 13 ka mga tawo, 6 kanila babae ug 7 mga lalaki didto sa parking lot sa SM kagabi. Nabisi sa ilang mga kinawat sud sa van nga ilang giabangan isip ilang getaway vehicle. Matod ni Senior Superintendent Noli Romana nga organisado ang maong pundok sa mga kawatan ug suhito na sa ilang mga aksyon. Aiding one another, acting in unison, which proves their concerted act. Isang grupo lang talaga sila, malaking grupo, and well organized at systematic ang mga kilos. Matod sa pulis, sila si Glenn Husnia ug Jenilyn Mapas mo'y nagsilbing leader sa Salisi Gang nga taud-taud nang nag-operate sa syudad. Kasagaran nilang biktimahon mo ang mga pharmacy ug department stores. Dugay na yun, pero the offense only for to delete the group, karon ako makita na operate sila inani nga group. Nakuha gikan sa mga kawatan mo ang naglain-laing body scrub, bottled vitamins, mga karsones, shorts, body wash ug t-shirts. Gibana-bana ang tanan nga kantidad sa di mo menos 39,000 ka pesos. Si Hosnia ug Mapas way gikasulti sa ilang pagkadakop. Naglaraw si Romana nga makigtagbo sa mga security officers sa mga mall aron pahugtan ng ilang seguridad. Part of my plan is to have a dialogue with all security officers sa mga establishments. No? We will discuss everything, security preparations, no? How we can work together. Kasong theft ang atubangon sa mga suspect samtang giembargo usab sa kapulisan ang van nga giabangan sa mga suspect. Jenky Baguio, News 5. Nailhan na ang duha ka mga gituhoang mangilad nga nangambak sa sapa diyang gigukod sa pulis. Patay ang babae nga giila nga taga-Lagtang Dakbayan sa Talisay samtang nagpabilin nga missing human maanod sa baha ang kapuyo nini nga lalaki nga giila nga taga Masbati. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Patay ang usa ka babae samtang pabiling missing hangtod karon ang kapuyo nga naanod sa baha kagahapon sa buntag didto sa barangay Cambanwa sa lungsod sa Argao. Ilang gipalayat sa sapa ang motorsiklo nga ilang gisakyan dihang na corner sila sa nagukod nga mga sakop sa kapulisan. Katapusan nilang nailad kagahapon sa buntag si Romiliano Albeso nga taga barangay Montpelier. Siya nakuhaan siyang 3,000 pesos. Tawag sa radyo ikan sa bukid nga doon ay parod-blockan nga motorcycle nga nangilad. Moto nga undawin na may matagbuan na mo, nasugatan na mo doon sa barangay Cambanwa. Mo na-identified nga doon ay bag, doon ay plastic nga butang sa tubangan mo tong i-block ka na mo sa patrol car nya ni sword nya mo to naginukdanay na simang diri sa paingon sa sapa. Pag-abot sa sapa na kan ang ilang motor ila pag gihog sa tubig mo tong naangaanod silang duha. Dinhi niining sapa sa barangay Cambanwa. Giingon ang duha ka mga lalaki ug babae ni ubog human sa ginukdanay sa atong kapulisan dihang nakaigo sila sa bukirang barangay dinhi sa lungsod sa Argao. Matod sa kapulisan, ang ilang modus ang pagkuha og blood pressure sa mga tigulang sa bukid. Daghan na usab silang nagbiktima sa lungsod sa Argao, lakip na didto sa lungsod sa Dalagit. Yes, 5 na ang atong nakuan. Pero ang niari pagid sa to, 3 pa lang.
ang katundua nga mo na ibawaan, wala po mari. Pero amo nang ikon nga pareho namin. Hindi dalagit ko siya. Oo, taga Manlapay. Na biktima siya o nada ko na iyang rilo nga malon o ang iyang handrail. May nada siya. Sila rin ang duha pirmi. Impaka kutob sa mga biktima nga mo diri amo ipa-identify ang dead person nga na-recover na mo. Positive yun nga mo ay mo kuan na pirmi. Laing na biktima mao ang 80 anyos nga si Lolo Manuel Sarno nga taga Barangay Bulasa. Nakuha gikan kaniya ang 22,000 pesos ni adtong Hulyo 5. Muto yun itong babae nga. Atong ko anas dugo, lo. Aw, na hospital bital ko, bago ko lugo, gahapon pa. Gahapon pa kagawas? O, kay tungod sa kong kag-uros ng kwarta. Sa amin mo nga na, igor ko sa pagtigong, ilang magikuha. Nakaiyon na lagi ko, kung panalit ito, buhay pa ito, bukbukon gina ko, bahalag magpreso ko. Ang hepe sa kapulisan sa Argao miila sa namatay nga usa ka Sinaida Cabriana, 40 anyos, taga Lagtang, Talisay City. Ang iyang patay nga lawas gikuha siyang anak ug igsuon kaganinang buntag. Missing pa hangtod karon ang kauban ni Sinaida nga si Gilbert Hill alias Nunoy Lumad nga taga Masbate. Nanawagan si Batumalunos sa mga kasikbit nga lungsod sa pagtawag kanila kung dunay mabangalan nga patayng lawas. Repasaporte, News 5. Usa ka early warnings alarm system ang gibutang sa Barangay Buhisan aron sa pagpahimangno sa mga namuyo daplin sa sapa sa Buhisan River. Higayon nga adlay uwan og delikado nga buawas ang dam. Apan sumala sa MCWD, ang labing mayo unta nga buhaton mao ang pagpapahawa sa mga namuyo daplin sa sapa. Andrea Patenia, Sugin Limi. Samtang wa pay mamugna nga alarm system ang mga opisyales sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD alang sa Buhisan Dam, matod sa mga opisyales sa Barangay Buhisan, magmintener na lang usa sila ni ining ilang early warning device system. Ang warning device nagkantidad og kapino 20,000 pesos nga gipalit ni adtong miaging tuig alang sa pagresponde sa nagkalain-laing trahedya sama sa baha ug landslide. Naglangkob kini sa usa ka microphone ug amplifier nga gikonekta sa duha ka trompa sa taas sa ilang barangay hall. Gisumpay sab kini ngadto sa mga speakers nga gimontar sa sitio Okban, Phase 5 ug sitio Kalumbuyan. Matud pa akong mabunok na gani ang kusog nga uwan, mao kini ang ilang gamiton sa pag-anunsyo nga pabakwito na ang mga residente daplin sa Buhisan River. Gipakita ni Kapitan Ramil Rago sa News 5 kaganihang buntag kung unsaon paggamit kini maong warning device. Paibalo sa tanan, ato daplin sa sapa, karong alahon na sa hapon, natay meeting dili sa barangay sport complex. Kung naay kalamidad, amo ding i-announce dito para pag paibalo sa mga tao nga naay emergency or kuwan sa dam nga kusog ug uwan. Grabing kabalaka ang nabati karon sa mga residente dinhi sa Barangay Buhisan lakip na sa mga opisyales sa Cebu City Hall human masayri nga nag-overflow na ang Buhisan Dam tungod sa sunod-sunod na pag-uwan nga nasinati dinhi sa Subo. Matod pa 5,000 to 6,000 cubic meters lang gyud unta ang production capacity sa maong dam apan karon niabot na kini og 10,000 cubic meters. Apan gipasabot sa information officer sa MCWD nga di angayang maalarma ang publiko, sanglit maugid kini ang senaryo sa dam matag panahon sa ting-uwan ug muawas gyud ang crest ug ang spillway niini. Tinuod ni siya nga ni overflow, as you can see right now nga naadyoy ni aga sa atong crest but dili ni siya unusual. During rainy season nga inaani gyud ka grabe ang uwan, inaani gyud ang normal occurrence dinhi sa Buhisan Dam. Base sa gihimong pagtuon sa Engineering and Development Corporation of the Philippines sa Buhisan Dam niadtong 2011, gideklarar nga stable ra gihapon ang 100-year-old dam. Ang pagtuon gibuhat human midahili ang yuta tapad sa dam nga gikabalaka sa MCWD. Gisumiti na nila ang resulta sa maong pagtuon ngadto sa City Hall aron motabang kanila sa paghimo og mga laka nga mapugnan na ang susamang pagdahili sa yuta sa ilang dapit. Gipasabot sab sa MCWD nga kanunay nilang gimonitor ang dam ug kung gali maabot kini sa critical level, sila mismo ang unang mupahibaw sa mga opisyales sa barangay kabahin niini. Andam sila nga magbutang og alarm system sama sa ubang mga dam sa kauluhan. Apan matod sa MCWD, ang labing maayong solusyon gyud mauunta ang pagpahawa sa mga residente nga namuyo daplin sa Buhisan River.
i-relocate yun ang mga residents na nagpuyo sa riverbank connected to our spillway. Apaningunog sa way planong mamalhin ang mga residente tungod kay inay mamalhin, gipang ayo hinuon nila ang ilang mga nangagubang riprap. Mubakwit ra sila sa gym kung mabantayan gani nga kauwanon na. Samtang gihangyo usab sa MCWD ang Cebu City Hall nga tabangan sila sa pagpalapad sa mga daan sa barangay tungod kay di makaagi ang mga ekipo nga gamiton alang sa desilting sa dam aron mapalawman kini. Ang problema nato diri is ang erosion gikan sa bukid, so ang mga lapok, mga bus gikan sa bukid ug mga kahoy-kahoy, mga debris na accumulate na dinhi sa dam. So dapat yun na siya habwaon. But we have to schedule the desilting during the summer or the dry season. Andrea Patenya, News 5.